Naka-recover na ang halos tanang mga piniriso sa Mandaue City Jail nga nataptan sa COVID-19. Anam-anam na masad silang gibalik sa karaang jail facility. Ang report ni Nico Sereno. Sa kapin 200 ka mga persons deprived of liberty kun PDL sa Mandaue City Jail nga nagka-COVID positive, kadaghanan kanila naka-recover na. Kini ang gipahibaw sa warden sa bilangguan nga hugot nga nagmonitor sa ilang sitwasyon. Kasagaran nagnegatibo na ug duha na lang ka PDL ang gipaabot karon aron hingpit nga maka-recover. By next week, hopefully, kung wala ni sila mga di na mapakita sintomas, then most probably by next week, they are clinically considered for clinically recovered. Sa pag-igo sa COVID-19 sa prisuhan, nga gihulagway nga congested pag-ayo, gimando ang pagpabalhin sa mga nagpositibo sa bag-o nga jail building sa Barangay Basak. Mao kini ang gihimo nga quarantine facility alang kanila. Samtang ang mga naka-recover, maunasab ang gihinay-hinay pagbalik sa karaan nga jail facility. Na-transfer naman po sila sa new facility dito sa Basak. Monitor ginato sila, then aside on that, nakumantok space dito. So, i-credit nato sila na ay serve na to itong ilang distancing. Pabilin nga naka-lockdown ang bilangguan, lakip na sa mga personnel. Suspindido gihapon ang dalaw sa City Jail hangtod karon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.